guys, niya na punta diri sa kuan tulay guys kay What? kay ni diri og uwang. Yun. Wala pa? Seven na kabuk guys, 7. Yun. Tako kayo guys. Ingaw man. Butang lang din na pa kay videohan. Guys, na mga uwang guys oh. Na may mga uwang guys. Tako kay uwang guys oh. Tigong-tigong po diyan. Saka isa pa dah. Ano pa? Ito sa dakpin. Dakpin sa balde. Namang gidag ko siya no. Makadagdag po dahil tani karon. Guys, Naghapon. nakakuha na po si Papa guys. Kaligo na. Wala. Ito na talaga ang uwang guys ko na. Oh no! Yeah. Thank you. Mama. Thank you. Ninyo. Magabi isa. Ha? Guys, nakakuha na si... Kasi nakakuha na guys. Makatigong-tigong yun na ni guys. Para sa igsoon. What? Regalo. Kailangan po na. Nahulog ang isa. Ayun guys, patayon. Patayon mo na yung unsa. Okay. Thank you. Ang mabait ninyo. Naagapon na. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Ang mabait. Pasayan. Dili day. Di pasayan. Tunga-tunga na anak sa ilalong ba? Guys na. Upat ka buok nakuha. Ito sa balde rin. Sus. Grabe guys no. Gid mawala guys. Nagtigom ang Ginoo. Pasayan. Yun. Okay. One consolation. Guys, oh. Oh yeah. May natigom guys. Naka guys, oh. Wala. Kino na tigom na. Wala ka nag-apel-apel. Dawat ato. Sulok so guys. Halos na tayo dito. Na. Dito ito itong Gismail may mabunutan. Pwede man ka magpambot guys. Baruto. Mangandahin guys kanang manglaya. Dito na kayo guys. Ito tatanggalin ating. Palibot na mo guys. Kisawan. Sapak ko kay ka. Baka. Romney! Uwang na daw, may lain. Ginut na daw uwang dani. Ini lagi sa.
Naginot lang tag-uwang, wa may lain. Hilaw gid ay. Guys. Kuya, day kayo kay maghilaw. Uwang. Kuya, day kayo pa kay maghilaw uwang. Alas. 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 Guwapo kay kong papa, guys. Yun. Guwapa kay kong papa. Oh no! Guys.